Mga paps, nakron din sa Ayala sa may parkinganan. Nakita ko parkinganan mga paps kay musod ko. Pero medyo daghan kay mga na marking mga paps. Mangita ta. Dako kay nilang mga parkinganan diri mga paps. O kung di ka swito din silang parkinganan, siguro gyud nga mawala ka tungod sa kadako silang parkinganan. Makita na to diri mga paps na daghan sa kay na marking oh. Okay na mga paps, naka-parking na ta. Nataron din sa basement 1. Nag-parking tungod sa kadaghan sa kanan, sus naglisod kita hapit og parking. Magawas na ta mga paps, madto ta dito sa sud kay aron og dili ta ma kuan diri kasaban sa guard kay bawal man pandaron diri ang mga sakyanan sa parkingan mga paps. Dagko kailang apple mga paps. Nasad sila diri mga vegetable. Presko pa kayo, presko pa tindira diri mga paps. No, makita nato lang mga vegetable oh. Grabe gud ka presko mga paps. Nindot sa pangumprahan diri mga paps kay daghan kay kagkapilian. Nya, wa kayo mga tao mga paps, mingaw sad kayo ron. Di kayo magdasok tungod kay dako sad kay lugar ning ilang supermarket diri mga paps. Sa Rustan. May mga itlog diri mga paps. Klase lang mga itlog diri mga paps. Itlog maalat nasa diri mga paps. O mga nilata nasa diri mga paps. Kompleto ni sila. Mga kinumpra mga paps. Bayobay na. May mga tissue. Tanan-tanan nagi diri mga paps. Oh, lihay mag-chicks mga paps. May kape mga paps. Kung ano mo mga pin, nasa diri oh. May mga kuan diri mga paps oh. Shampoo, tanan, sabon, humot na. May mga pagwapa diri mga paps. Cashier nila mga paps oh, gwapa kayo. Ato na ta mga paps. Gawas na ta. Ayaw man natag pa-counter. Okay na mga paps, sumuli namin kaya nakarga na ako ang mga kinumpra mga paps. Mga paps, na namin din sa may Imbilis, namin din sa may Mercury, kanihapit mi. Ika namin dito sa Ayala, kanangumpra. Manang human pangumpra ng mga tambal, muli namin dito sa balay. Mingaw kay andalan mga paps, murag gibiyaan ug uyab. Mga paps, nagpadong namin ulit sa balay sa Guadalupe. Kahit kami naabot sa balay mga paps. Mga paps, naabot namin sa balay sa Guadalupe. Mao pag yung pag-abot mga paps. Mao nga magilis ako kay muis na ko kay medyo gutom na mga paps. Sige, bye bye mga paps.